higala makauban nato speakers linya ang ato ang bisita from Quezon, Davao. Itatag trabaho mga kasama unsay bakanteng trabaho si Ma'am Shirley Sahid mga higala from Peso. Ma'am Shirley, good morning. May buntag, ma'am. May buntag sa nagapaminaw sa DFDC RMN Davao. Thank you ma'am sa imuhang panahon kay ma'am murag ang atong gisgutan kaganina nagataas daw ang Yes, unemployment rates Pilipinas mga way trabaho naamantay mga job vacancies sa Davao ma'am atong ipahibalos mga nangitay trabaho karon ma'am nabatay job fair ma'am or mga unsay kasagaran bakante nga trabaho po. Okay. Ako sang i-announce ang ato ang mga upcoming na job fair Sige po. na paghimuon sa Peso Davao. Karong November 17, 2023, sa UM Bolton kini pagkahimuon, aduna tay job fair dito pero limited lang pud ni sa mga estudyante sa ug ilahang mga alumni. Okay. Tapos na po tay open na job fair karong moabotay na December 2, 2023. Pagkahimuon ko ni sa People's Park in coordination ni with the Department of Labor and Employment Region 11. Sa mga nagpangutana unsa ang ato ang mga top 5 na trabaho karon sa lokal, as usual ang top 1 nato kanang mga BPO kanang mga call center agent nato, Yes po. sa sales and marketing, sa manufacturing mga business industry nato, o ang ato ang logistics and food ug ato mga service crew. Mao na ato mga top 5 sa local. Sa ato ang overseas, aduna tay nurses and care workers, mao ra gyapon ang magpabiling taas ang ginapangayo sa tua na mga mga aplikante. Sa cruise line, sa service crew ug mga cleaners. Okay, sige po. Salamat ni Ana. Ma'am, natay pangutana man ba naaba mo'y kining bakanteng trabaho diha overseas nangutana si Ninyo Elezara. Maka-apply daw as farmer sa Korea, ma'am. Naaba mo'y ingon ana karon diha, ma'am? Sa karon sa karon ma'am kanang mga Korean nato, aduna tay mga kuan ana ma'am, seasonal workers, kabalo ko daghan na nakadungugan na. Pero sa karon wala pa na naabot sa mo ang sa mo ang office. Kung aduna sila yung mga pangutana, pwede sila makadirect kung adto sa opisina sa Department of Migrant Workers, formerly POEA. So karon DMW na ang tawag sa ilaha ma'am, kay sila manggod ang naay mandato anang regarding anang mga seasonal workers sa Korea po. Salamat sa information, ma'am. Sir Nino Elezara, nag-view karon sa to ang live streaming. Pwede kay kamo adto no sa Department of Migrant Workers, sir, to check nung seasonal, tama ba ma'am no? Seasonal nga trabaho ni ma'am ang tawag? Yes, sa Korea. Sa Yes, Korea. ma'am. Okay, thank you, ma'am. Ma'am, daghan pa batag nag-aadto nga mga Dabawenyos or outside taga Davao nga nag-anha diha sa inyong opisina para mangitag trabaho? Yes, ma'am. Continue man gid nato, ma'am. Abri man gid ato ang opisina alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Karon gani, ma'am, aduna may local recruitment activity diri sa office. Ang agency namo nga maghatag sa ilahang kuan, ma'am, is ang SM Super Mall. Okay. Na sila yung mga bakante, ma'am, na urgent kaayo. Mao na nag-conduct sila diri sa MOA og local recruitment activity. Ayan. At least daghan man daghan ba ni mga bakante daghang aktibidad ang City Government of Davao pinaagi sa Peso Davao bahin sa mga trabaho mga kasama. Ma'am Shirley, mangayo lang Yes, pud mi ma'am. og imuhang pahinumdom ngadto sa mga nagapangita og trabaho karon, ma'am. Unsay angay nilang andamon? Mga requirements ba karon or sa ilahang kaugalingon, ma'am? Okay. Ang Public Employment Service Office, kini under kami sa City Mayor's Office. So kani wala mi bayad ni na opisina. Kung pwede sila mangayo og peso ID, andam kami mohatag pero mag-undergo pa sila og PESLA. Mo ning isa sa mo mga programa na i-undergo sa ato mga job seekers para mag PESLA or Pre-Employment Seminar for Local Applicants para mamahimo silang andam no sa pag-proseso sa interview. Opo. O aduna tay kuan, ma'am, kanian mo ang website peso@davaocity.gov.ph nga updated pirmi sa amo ang mga bakante na trabaho
ma-local man o ma-abroad. Mhm. Ug aduna pud tay dito nakapaskil po dito ang amo ang landline ug mobile number, puntahay na sila mga pangutana bahin sa pangempleyo. Mhm. So ginaawhag ta mo na i-like ang amo ang page para mamahimo ka mong updated sa amo ang mga activities bahin sa pangempleyo diri sa Davao City. Mhm. Okay, Ma'am Shirley, daghan kaayong salamat sa impormasyon. Dako ginagtabang karon mama sa tong mga kaigsuunan nga nangita og trabaho. Good morning, Ma'am Shirley. Yes, ma'am. Good morning po. O daghang salamat, ma'am, sa makausap. Daghang salamat sa pag-imbita sa amo, ma'am. Ayan. Salamat, Ma'am. God bless po. Ma'am Shirley Duran Yes Sahid. po. Thank you, ma'am. Yes po. Admin sa Peso Davao, mga higa